Nahimong kulbahina man championship match sa dulang Sepak Takraw Secondary Boys tali host nga Davao Eagles ug Western Visayas. Kinsa ka ang nagkampiyon. Aton sayron pinaagi sa live report ni Argil Relator. Argil. Sila na ginokdanay sa puntos ang duha ka team sa secondary boys category. Samtang sa elementary boys category, pulos duha ka reyon sa Mindanao ang nagtigi sa championship match. Pulos mga Mindanawon ang nagtigi sa semifinal sa Sepak Takraw Secondary Boys nagikan sa host nga Davao Region kontra Caraga Region. Sa katapusan, pasok ang Davao sa championship match tali Western Visayas. Sa first set pa lang, nahimong kulbahinam ang dula o ginokdanay sa puntos sa matag grupo. Nag-abot ang duha sa 18 points all. Diyang usa ka puntos na lang unta ang kinahanglan aron ang Davao ang mudaog sa first set. Wala ni sulod ang bola gikan sa pag-serve. Hinungdan nga nakuha kini sa kalaban. 2-0 ang score pabor sa Western Visayas. Sa ikaduhang set, parayong nagukod-gukod ang points sa magkalabang teams. Hinoon, mas nahimong agresibo ang Davao Region. Wala rin inigihatag ang higayon sa kalaban. Busa nakuha nila ang puntos. 2-all ang score. Gipadayo sa third set ang dula, sanglit tabla ang matag teams. Nakuha sa Davao Region ang first game. Sa second game o decision game, mas milamang ang Davao kontra sa kalaban. Ug sa katapusan, hugyaw ang kadaghanan sa kalipay. Diyang nakuha sa Davao ang kampiyonato. Medyo naglisod ka sila sa mga tungod kay kami naagin may fighting spirit, strong determination, then teamwork sa kauban, tinabangay good. Samtang sa elementary boys category, nagsangka sa semifinals ang Northern Mindanao gikan Bonbon Elementary School sa Cagayan de Oro City, tali Eastern Visayas. Wala nagpalamang ang taga Mindanao, human ilang gipildi ang taga Visayas. Daog mi pero sagol kakulba kay kuan ba sa semi-final na. Ang kinsay mo daog mo sa final round. Napildi sab sa BARMM ang nakalabang NCR. Nagsangka sa championship match ang mga pulos Mindanawon nga taga Northern Mindanao o BARMM team. Nahimong dikit ang laban apan sa katapusan nasungkit sa Northern Mindanao ang gold medal. Wala man nahimong kampyon apan dakong kadaugan matud pa alang sa team gikan BARMM nga gikan pa sa Sulu. Sanglit sa labing unang higayon napildi nila ang mga naa sa kauluhan ug naka-silver medal pa. Happy po kami na mag-uwi kami ng barm na makadala kami ng silver. Samtang sa dulang softball, nagsangka sa field ang Davao Region kontra National Capital Region. Sa unang lining, labaw ang NCR sa score nga 6 kontra sa 1 nga score sa Davao. Sila sa ulahing update sa partial and official result. Sa Mindanao lang, nagpabiling ng una sa medal tally ang Region 12 Soc Sarjan nga dunay 21 ka gold medal. Tag-unom ka medal, no? Gold medal ang Caraga ug Northern Mindanao. Upat ang Davao Region, duha sa BARMM ug usa ang sa Zamboanga Peninsula. Jill, sa nabiling duha pa kaadlaw sa palarong pambansa, unsa pa ang mga event nga angay atngan?
Sheila ugma no gikataho na last day na sa mga event no sanglit Sabado ang ipahigayon ang closing ceremonies apan sumala pa sa dula nga football hangtod pa kini sa Sabado sa buntag apan ugma sagad mga final round na lamang sama na lang sa boxing, softball ug baseball ingon man ang basketball sa elementary ug secondary boys and girls busas ng mga kapuso nga wala pa nakasaksi sa mga events no sa mga sporting events sa palaro pambansa pwede pa kamo mohabol ug adlaw sa nagkanaiyang playing venues. Sheila. Alright, daghang salamat Argil Relator.